Gipalit nga walay kwarta. Hunyo 21. Nagapasalamat ako gihapon sa akong Dios mahitungod kaninyo, tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kaninyo diha kang Kristo Jesus. 1 Corinto kapitulo 1 bersikulo 4. Adunay daghan nga naglaom pinaagi sa ilang kaugalingong mga buhat nga maangkon ang pabor sa Dios. Wala sila makaamgo sa ilang pagkawalay mahimo. Wala nila dawata ang grasya sa Dios ingon nga usa ka walay bayad nga gasa. Apan naningkamot sa pagpalig-on sa ilang kaugalingon diha sa pagkamatarong sa kaugalingon. Ang mga panalangin sa matubos nga gugma sa atong manluluwas gitandi sa usa ka bililhong perlas. Diha sa sambingay ang perlas wala girepresentar ingog gasa. Gipalit kini sa magpapatigayon sa bili sa tanan nga iya. Daghan ang nagduha-duha sa kahulugan niini. Sanglit si Kristo girepresentar sa kasulatan ingog gasa. Siya usa ka gasa, apan alang lamang ni adtong naghatag sa ilang kaugalingon ug kalag, lawas ug espiritu ngadto kaniya sa walay paglangan. Itugyan nato ang atong kaugalingon ngadto kang Kristo sa pagkinabuhi sa kinabubot-ong pagsunod sa tanan niyang mga kinahanglanon. Ang tanan nga pagkakita, ang tanang mga talento ug mga kapabilidad nga atong naangkon iya sa Ginoo nga ipahinungod ngadto sa pagserbisyo kaniya. Sa diha nga atong ihatag ang atong kaugalingon sa bug-os ngadto kaniya, si Kristo uban ang tanang mga bahandi sa langit naghatag sa iyang kaugalingon nga nahikanato. Atong maangkon ang perlas nga labing bililhon. Ang kaluwasan usa ka walay bayad nga gasa, apan kini kinahanglan nga paliton ug ibaligya. Sa merkado diin ang Dios nung kaluoy adunay pagdumala, ang bililhong perlas girepresentar nga gipalit nga walay salapi ug walay bili. Ang ebanghelyo ni Kristo usa ka panalangin nga maangkon sa tanan. Ang labing kabus makahimo sa pagpalit sa kaluwasan sama sa labing adunahan. Kay walay kantidad sa kalibutanong bahandi ang makasiguro niini. Kini maangkon pinaagi sa kinabubot-ong pagsunod, pinaagi sa paghatag sa atong mga kaugalingon ngadto kang Kristo ingon nga iyang kaugalingong gipalit nga kabtangan. Kinahanglan natong pangitaon ang perlas nga labing bililhon, apan dili sa kalibutanong mga baligya o sa kalibutanong mga paagi. Ang bili nga atong ibayad dili bulawan o salapi, kay iya kini sa Dios. Isalikway ang ideya nga ang temporal o espiritual nga mga bintaha makadaog alang sa imong kaluwasan. Ang Dios nagtawag alang sa imong kinabubot-ong pagsunod. Ang tanan niyang mga gasa gisaad sa kondisyon sa pagkamasulundon. Ang Dios adunay langit nga puno sa mga panalangin alang ni adtong mo kooperar kaniya.